Hello mga ka-listeners, maayong panlis. Ang oras 1:19 sa kahaponon. O grabe, sukad pa ni gahapon yung sigig ulan ba, no? Kaya naman ko na bagyo lagi nga murag signal number 2 man tingali diri sa mua. Grabe katugnaw mga ka-listeners, no? Nga hangin-hangin. Wala na ko ni gion akong noise reducer kay bati gyud ninyo ba nga grabe gyud. Magagdagan ang hangin ba? Mo nagkasalaing lugar ron. Pero nga igol sa bagyo ba? Inatong tangaluwas ang tanan, no? Grabe yun. Sige lang bagyo. Mo na may resulta, no? Sa kanang mga illegal logging, mga flood control project, nagikura ko. Ang resulta. Luwi kay mga kabus. Mawiyap na maigo sa pag-antos ang mga panahon ng bating bagyo, ng ulan. Affected kayo ang mga pobre, no? Pero ang mga dato, relax. Chill-chill lang sila. Pero panahon na, chill-chill ang mga dato. Kay, ito sila kwarta. Kuan. Nagkog balay. Para nila, relax, chill-chill. Kapi-kapi, tanaw salida. Kita mga pobre yung tao, nung yaron, ting-uwan, kung sa imong panginabuhian, maapektahan dyan. Kaya pa, mukahid mo kita kay, siyempre, kada adlaw maka nangitag ipalit o pagkaon. Pero yung mga pobre, mga kalisinas, sa sa panahon ng mga inaron ba, dahil sa mga dato, nga pwede mo sila mo chill-chill silang balay, kaya nanam sila ng kwarta. Diyan. Grabe yun, may lang tagway, mga kakulian, nangyarong bagyo-bagyo ba kayo. Doon kay mga pobre yun. Kaya mga pobre, labi na ng may mga maigo gid ba sa bagyo. Maguba ang balay, mga kahayupan, mga tanom, mga damage. Kinalo yan. Ano, no? Ngayong panahon na ba, makahunahon na lang, sige, balita bitaw ni Attorney Ropel ka ng flood control project, mga kurakot, mga corruption. Grabe. May taog matagal na nauguan ako kanang kasulbaran ba ng justisya para sa mga kabus ba nga kita sige kita buwis na mo kuhaan ka na buwis na asa na napadulong anong daghan man naghantos ron nga ang mga tao buwis man sa katawhan ang ilang gigamit. Grabe, no? Katsukad murag grabe gid. Murag karon may kinakaonan gyud nga ni lutaw gid ang grabe ang corruption. Gubot kayo mga ka-listeners. Ako lang nasolti ron ba kay bagyo-bagyo mo niya. Ngayong mga panahon na lagi, luwi kayo gila mga naay trabaho. Labi na ka na mga delivery rider. Kung magwang kay delivery rider man sa Maxim. Uban pa mga Shopee rider mga to, mga food panda, mamay uso ron. Luoy sila ng panahon na. Kay muna ilahang pangita. Ang uban sa ka na manuroy para sa kong mama, manuroy og mga tinda. Di ka panuroy kay grabe man, uwan man. Wala. Kahit kayo na, diyan uban na kay sa na panginabuhi sa uban. Maapektahan yun kasi yung araw nga uwan, bagyo gidalin kita mga pobre maori makarelate ng kentana. Ako sa una ito itong trabaho ko kong mall yung araw kay kinapaitan yun may ibala man sa una kanang mo na entrance bitaw kami may kanang na bilong mo sa mga agency sa una ka ng silbing ko ano siya ba ka ng sanitary technician ba nga na pwede sa nasa tawag janitorial all purpose ang trabaho kung kaasa dapit ang nakinanlan at ito may butang nata ni araw uwan sige baha ang entrance sa mga mall kay makatan kami mga mga grupo gid sa pikas ang uban Aribis Pikas entrance, makaktan mi sa entrance kay ang tubig nga musilip among silhigan para dili makakuan kay
Kasi nga may slide ba, mga customer. Diya, pagkalapok-lapok na ng mga sod, tiles, naputig map. Nga na, may trabaho sa una. Unang panahon na, kung karong panahon na, grabe. Pila ka years kung nato akong trabaho. Nga rin, di kinapaitan, ganang siguan. Kinapaitan kayo kay matagbaw, di ka, hanto na lang mo out ka. Muhin, o galasay sa buntag, niya. Out o galas 3 sa hapon. Kung magsiguan yun naron, hanto hapon. Silhig, dasmag, mapiksan sa uwan, na, niya. Kuan, Sibli, pag ikaw mahilantan, kaya sige, pagkabasa sa uwan, bayan nga. Ang mapiksan, magiging, so saan pa ni Mugrelihan, mapiksan, dyan. Muna yung anak trabaho sa una. Basta, ting uwan-uwan, kami yung tigsagang, silhig, dalag squeezer, para puga sa map, ano. Ako lang yung giskutan, kay maot ang panahon lagi. Diha, na. Ipal-pal na ito. Nadungog niyo ka na sinas, ukab-ukab ng atop ba. May lang itag really mawanlis ng atop ba. Yan, din ako tas akong intro mga kalisinas, hindi akong basag comment and comment sa drama. No? Kasi yung channel, dugay-dugay tayo nga ka-upload sa aning channel kay mahotdan ng upload. Mahotdan ng upload ba niya. Kuan. Karon ni try ko aning to text. Balik kong upload sa itong text kay kas kayo dito. Gabi kas kayo ba? Dali kay mahorot. Nga usahay kay mawawa ba? Ano ni ba? Obserbahan ka ron. Ang tagam nung takon nito kay text kay mausik lagi. Balik ako palo doon. Obserbahan ako kung parihas ba ang resulta? Nagsugod ko ba? Vlog yun, alauna 26 o alauna 19 ito ganino. Sabahan ako kung isang orasan ako ni ma-upload ni drama kung pareha sa dito o kini na lang ako ang token text paludan kay unlimited ba ni may isang buwan kung pareha na resulta ba upload na ron kung pareha na o token text ang gamiton bahala na lang magkamang at least mabot sa buwan. Kaya dito, lisod kaayo sa sambuan, murag katulo, sa'yo ko makapalod. Nya, dako na kay gasto. Mahin na lang unta palit o pagkaon ang ipalod ba. Ano na ako balik, so ayan ako balik ng top and text, obserbahan ako og kanang parehas sa resulta ni uploading pila ka oras paabot ang mamo sa dito kini na lang muna kung kuan mga kalisanas no ang yun ako yung mga kalisanas sa bugbo lang ang ads no sa bugbo lang ang ads katabang na mga kalisanas niya katong di ganan sa vlog ay sa drama no forward din sa drama kay para di mo malangan ba sa pagpaabot kay nalangan na rabata no di na baglangan na yan nalangan na kita no pamunawan niyo ang fire to sa mihabu-habu na usap. Nakamatnon si Ophelia nga may gipasabot ang gisulti sa iyang amahan. Misod si Esther sa kwarto sa anak. May mga pautana si Ophelia sa inahan nga usahay dili dayon makatubag si Esther. Apan nakamatnon si Ophelia, kamilikay ang iyang inahan. Apan unya, bibanos pagsod si Emel. Nangutanan ni Ophelia kung unsang ilang gipanagsultihan ni Esther. Sama ni Esther, gusto mulikay si Emel. Apan mao gyapon, kuno say balaod ni Emel sukad nakamatkon og buot si Ophelia, way kausaban hangtod nga nadalagita na si Ophelia. Na napagabuntag, nagdali-dali na unta nga migawas sa eskwelahan sila si Ophelia ug si Kate aron magkikita kang Samuel. Apan diha si Emel. Kay galaan, niya ang sumpay natong sugilanon, mihabu-habu na usab. Magkita ka kami karon si Sam? Magkita lagi. Wa pa niya mahuman og sanggi ang napo katudling. Ayay! Unya unsaon man nimo siya kung magkita na mo? Tutukan ko lang siya. Kun, masugot ka? Ako? Ako siyang hagan. Sino mong dali ta? Anong nadali man ka mo, Ophelia?
Ha? Nganong nagdali mo niya nagkuptanay pagyud mo sa inyong mga kamot? Hindi mo mga eskwela? Kukuan pa? Ikaw mo igipangutan ako, Kati. Ophelia. Kadiyot ha? Anong hugot magkayo mo nagkuptanay sa inyong mga kamot, Ophelia? Asa mo paingon? Nganong nagdali-dali ka mong migawas? Di mo manuod sa inyong klase. Ha? Ikaw ito ba, Ophelia? Kuan pa, nabiyaan tingalin ako ang usan akong ka-notebook nga tuwa dito ang akong assignments. Mubalik ako sa ato ko, kuyog sikat eh. Giingnan man ako siya, sir, nga sagdi na lang kay namay ako, pero dili tayo mahimo kay iya man mig mga answers, sir, di ay. Naaday ni mo pa, Emil? Imbo ka na nalimtan sa sakyanan. Maunay amo gibalik din eh. Adawata na. Kay maliit na mga manghod mo. Thank you, pa. Sige na. Mubalik na ko sa sakyanan. Thank you, pa. Ay kalimot ha. Kinahanglan kamo mo ay magkuhat ni Teryo. Natlok ko, natarantar ko. May kay nakamatnon dayon kung ako ang akong mga notebooks. Mo nga katumay ako natubag. Nabilin day sa sakyanan. Ay, nakapamakak pa ko. Marasa ko nahipaos tinuod. Tana! Tana ba? May na yun, ta, Ophelia. Ang! Dawi, ang yun kay... ang angan manggani ko, ani, nakakita ko sa imong papa na ang angan dyan ko. Kung dili ka, ako nalay ato. Hoy! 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 Samuel, Adto na ko, Panghilo. sige anak. Amping ha. Salamat. Mahumanan ako karong buntag ang napo katudling nga mais. Sige na. Lakaw na. Abtan nag-init sa daan. Mupauli dahin ko inig humanag bahin sa akong sinanggi ang mais pa. Sige pa, adto na ko. Mihunong ka man. May nalimtan ka. Naaman mo ang mga sako. Naaman ang imong tuksi. Nganong mibalik ka man. Mura mong gukag mihilak. Wa man. Mihilak ka lagi. Nganong muhilak mo ko. Mihilak ka o. Taluoy kay kunin mo dong. Lingkod pa kayo ang imong edad. Nga may timbang ka na na. Huwag yung kay swerteng pagkaanak. Kay kabus kayo ng inyong amahan. Maparehas ka yun ako. Labi na nga. May undang kag-iskwela. Dili ko masugot. Bata pa ko. Maninguha lagi ko. Ipailagin na ako sa mga tao nga miyubit sa atong kapobre. Samuel, Ipanumpa ko yun, Papa Angelo. Ipanumpa ko yun. Adto na ko pa. amping yung taon dong. Balik din ko. Wapay ito. Mahuman ako ang pagpananggi. Ubanan ka sa Ginoo, anak. Ayaw gani una. Dali man ka, uy, madusong ka gani na muray imo. Bahala ka diha. Malamig plate no ha. Umanagay. Salamat ha. Oh, sige, thank you, Sad. Kadit kay kuhaan pa na ko kung pepes sa kong bag.
PM to na ko mabutang, uy. Adara-da. O, sige, tanaw, Ophelia. Muna ang kamaisan sa akong... Oh. Hain man. Hoy! Hoy! Unsa man ka, oy, gibiyaan mo lang ko ni mo, oy! Hoy! Uy, hala, nagbahin naman di ay. Ha? Tulo sa man ang binahinay ani. Tulo sa tag-iya, tulo kataro sa mais sa akong iyaan. Unya usa kataro nga mais sa mananggi. Noy Jeroy! Noy! Oy! Oh! Niya nasad ka, kate. Niasag ko. Wa ka ba eskwela? Niam ka. Noy, kining sunod gani kung mangutana ka gani nako, ako mo'y patubag ha. Dili kay ikaw ang mangutana, ikaw rasay mo tubag. Oy. Hain man si Samuel, Manedoroy. Naunahan man ko, oy. Hain si Samuel? Samuel? Oo! Si Samuel. May pauli naman. Ha? Human siya mahinis siyang sinanggian. May pauli naman. Ginihara? Oh, ganina raw eh. Ophelia, wadi ka puslanan ang atong pag-anhi. Kuan kining. Ay, ayaw na, Ophelia. Tanan na lang, nga tricycle. Ayaw lagi una. Tricycle! Mas ka ba? Uy, ayaw lagi una, Ophelia. Mabalik ka sa eskwelahan. Sama ni siya, uy. Lalasig ta na. Hala, larga. Pana sila. Nagkasakit na itong tricycle. Mayo gini mo pagkatago. Wa magin sila makakita ni mo, Samuel. Daghang salamat, Noy Doroy. Daghang salamat. Nganong nagpalimod ka man? Nganong bitago ka man? Pasano na nako ning akong bahin, Noy Doroy? Ano man ang hit pa man ka? Ngay muha man na. Ikaw may tagiya na. Sige, una ko nimo. Ngano laging mitago ka man? Utangan ko. Ha? Utangan? Mo di mitago ka. Samuel, di na po kapuso nga pinagpakan. Imo re? Imo na Noy. Bayad na sa imong paglimod nako. Oh, napo kapuso sa mais? Tulo na rin ka paan, Francis. Di pa kita ko kagwanta. Bugat yun. Nay, tricycle. Salamat. Para! Ako sanay karga nga ako mais sa luyo na ha. Kadit lang kayo. Ano lang... Ato lang ka sa likod, dong. Doon na pasahero sa akong loyo. Oh. Pasensya, miss, ha? Singot kay ko. Anhalan ko aning dapita. Aron dili ta magkatapad. Dapaw ra basab kay ko. Gikan ko na nanggi. Diya ka lang. Ha? Oh, Ayaw lagi pagbarog. Diya ka lang. Tupad kinako. nga nang... Maayo ni mo, no? Mituyo gali kog anhi. Mi half day man gani mi. Aron lang mo anhi ko. Kay gusto ko makakita ni mo. Unya nagpalimod ka pa? Ay, Ophelia, half din na ta, ha? Hi, Sam. Uy, manginumig bugnaw soft drinks, uy. Tanan, uy, naitindahan, oh. Oh, tapaham na ako. Ay, tana, taga din nila ka sa kunel, noy. Taga din nila. Ansa man? Manaogid ka? Manaog ka maka. Dili man. Sige, magsulti ta. Bisan ako.
mura ko kapuyon nga magsigi kog likay nimo pero ang tinuod malipay kay ko nga magkakita ta. Unsa atong istoryahan day? Parte na tong duha? Oh, nagkasabot ko sa katapusan na itong istorya. Atong dito ka misuong sa koral nga barbed wire. Gakos ka ba na ako adto? Oh, nagtupad ta. Nganong wala ka mo tingog. Nakasabot ka? Ikaw, nakasabot ka? Nakasabot man. Sa'yo mo nasabtan? Kung gakson ta ka, Wala nga nawa pa man. daghan ko dapaw. Mm, Abog pagani ko. Nanimahong yung singot. ay good pag pinata. Oo, kay dili man binata imo gusto. Tinuod ni Sam. Nakasabot ka pa. Nakasabot lagi taon ko, Sam. Unsa imong nasabtan, Ophelia? Nga. Unsa imong nasabtan? Kuno ka sa kunduol. Makasulti ko sa akong nasabtan. Kun dool ka na ganina ako. Dili na ako makasulti. Ano man? Tungod kay dili ako ang angayan nga musultian, Sam. Ug kinsa man day ang angayan nga mosulti? Ikaw mo'y angayan nga musulti, Sam. Tungod kay laki ka. Day, Dong. dugay naman day. Ang sa may dugay. Pero anam na akong kiputol. Kay gusto na ako nga mawa ni siya sa natural lang nga pagkawa. Unsa man na siya? Unsa man na siya? Ha? Butang na siya? Butang na siya doon nga gusto ni mong wagtangon? Ang tinuoday, mauwaw lang yun ko. Maawa ka na ako? Hilasan lang ko maguna-una. Hilasan ka maguna-una na ako? Ako mo hilasan mismo sa kong kaugalingon tungod kay dili ko angayan di animo. Isulti na guna karon dayon, Sam. Sige na pa. Kausar yun na. Sige. Bahala na ni. Dali Bahala na. Human ini. May katarungan na nganong gaksun ko ikaw. Sam. Ophelia. Ay. Oh, Sam. Oh. Kung dili pa karon, unya na lang na. Kathy! Lapay, nakataong panahon, day. O, unsa ba, day? Wa ba yun? Kay may abot ka man. Day, ang oras, day, patay ko sa ron, uy. Sakay na, Noy. Yato dami, Noy. Oh, larga na, Noy. Sam, Doon na ka pa'y klase. Sagdi lang. sagdi lang ha. Sige lang. Sige lang ha. Basta. Basta payaw ha. Oo. I love you. Unsa to? Sam? Ophelia, uy, ang oras, oh. No. Doon nagagisulti, Sam. Miingon ka bang... Miingon
Hala, tinuod ka, Sam. Migon ka ni Ophelia nga I love you. Hala, ka nindot. Ay! Oo, na ko maklaro, Sam. Klaruha, Sam. Uy, Nakaunaw na ka ba? Sa kung unsa ko? Nga itandi nimo? Usa pa may angay na kung huna-hunaon nga nahibaw naman ko. Og dili ka na importante na ako, Sam. Isaad ha? Asa man ko masaad, Sam. Natunduha. Og asa may ako isaad. Dili ka gid mausab. Dili gyud ko mausap, Sam. ayaw sa Sam. Ay, maminaw, jukog maayo. Klaruhon yun ako kung nasaon mo paglitok ang mga pong. Sige. Unsa may imong isulti na ko, Sam. Day, Sige na, Sam. Sige na. Minaw ko. Samuel? Kung haing dapita nga. Alam na yung ma. Iyan na pa. Kung haing dapita nga mauna-unta ang panahon and higayon. Sus. Maayong uto, Noy Angelo. Mayong unto sabday. Kuan. Ako na'y pasan ininak. Noy Angelo. Wa mo may eskwela. Ayon niyo usiki ang higayon. May gani kay dili mo sama sa akong anak. Kami hunong sa pag-eskwela. Kay kabus kayo ginikanan. Sige. Sunod tayo, Samuel. oh! Dali adayon. Day. Day, Agoy, mabuang na jugoan. gitawag na ko. Mabuang na yung ko. Sam. Samuel? Sige. Pilya. Sige lang, Kati. Pilya Ingat taon. bitaw si Samuel nga sigdi lang. Makalilisang man kaayo ng gugmahan ninyo, oy. Ingat bitaw siya nga sagdi lang. Uy, kung ako na ikaw, ako nagilayog si Samuel. Tana, uy. Oh, nenata. Oh, amang plitinoy, oh. Uy. Pilya. Uy. Ay, aw ha? Aw, napunta dito. Ay. Yeah. Kaya no? Palihog sa ID, miss. Nga naman, guard. Oo, si Ophelia ko. Nga naman. Ngita ni mo. Tasoday. Hala, patay ka, ani. Basin si Papa na sadna ni mo. Tabangi ko, Kati. Asa man tapaingon, Kat? Tuwa mo kuno sa principal sa office ay nangita ni mo. Natutulong ko dito, uy. Pero di na ko makuyog ni mo sa office, ha? Ano lang ko sa pultahan ko to. Kay madok lagi ko sa imong papa. Iso kaayo. Tabangi ko, Kati. Oh, Nenata. Lako na. Tay sa may ako'y katarungan kung mga tanan siya kung nga nung uwa ko siyang pag-abutin Uy, wala kay ko may bawas sa uy. Ophelia, please come inside. Kat, uy. Ophelia. Ophelia? Mama, malakin at ni mo. Samuel. Liwat ka gyud nako. Perming maghinuktok.
Pero kadaghanan sa kong hinuktukan, mao nga tong kapalaran. Kung unsaon ako, aron ato siyang makitan. Kapalaran nga hangtod unta ikaw, dili maparehas nako nga ingon ini kakapos. Pero ikaw mausap maghinuktok unsaon pag-survive batok sa kapait. Pero sa kabutang ang akong namatikdan sab nimo, sama ka gyud nako kaliwat. Kay mo prangka kasab, sama gyud nako. Palihog. Prangkahi ko. Nga na-in love ka na. Di ba nasultihan ka naman ako? Kung nasultihan ako nimo, okay. Ning higayon na, gusto na kong imong usbon. In love na ko. Ni kinsa? Naibaw ka na kinsa. Timan ini, anak. Dili na ko musultian ni mo pag-usap. Mao nga timan iyon ni. Maminaw ko. Anong gibati mong gugmangat to kang Ophelia? Sama ka na sa usay kalanggam nga buhi pagani. Gipang ibta na sa iyang mga balahibo. Anong gibati mong gugmangat to kang Ophelia? Karon palang gani gihagit ka ng daan. Kung unsaon nimo pagbalik sa imong mga balahibo nga gipang larot gikan sa imong kalawasan. Naibaw ko. Gani. Sobra pa si magisulti karon ang akong gituhuan nga akong ikatagbo sa unahan tungod ining gugmaha. Sama kagyot kaliwat na ko. Puno sa kadasig o kalikon. Ning higayon na, manghinaot ko nga dili ka na maliwat na ko. Kay giani ko ang kapakyasan. Lakaw. Ha? Lakaw. Pangitag higayon. Adto si Ophelia. Paanghelo. Suginli siya. Nga bisan unsang klase sa hagit sa kapait ug kalisod. Apan gihigugma mo gyud siya. Salamat. Salamat kayo, Papa Anghelo. Adtuon ko karon dayon si Ophelia. Lakaw. Adtuon ako. Pagdali. Ayaw tuguti nga unahan ka sa oras. Kinahanglan ikaw mo'y mag-una sa orasan. Opa. Usba ang nangagi, anak. Paninguhaa. Nga niining puntuha. Mausab ang mahitabo. Ang nahitabo na ko. Ug sa inahan ni Ophelia. Love, soft as an easy chair. Ophelia, Yara ko si mong luyo, Maister. hay man ang imong mga manghod. Lakaw. Imo na ba kong kasultihan? O sa imo tuyo dito sa eskwelahan? Ophelia, huwato na to ang inyong amahan. Nagpaingon ako no siya dinhi. May pauli na siya. Ang imong giato sa eskwelahan, marami akong gustong mahipawan mo. Ophelia, Please. Kato raman. Nahipaw manggod kaayo ko hangtod karon. Ngayon dito ka sa office sa principal. Unsam di mong tuyo dito, ma? pakatulga na didto ang imong mga manghod. Inigabot ni Papa nimo Emil. Makigsulti tang duha ni Papa nimo. Alright?
I'm sorry, Master. Hangtod karon nagsige ko pamukos. Sige na. Pakatulgan na ang imong mga manghod. Nalipay ko. Nalipay ko. Kay pinaagi lang ani. Malikayan ang mga panghitabo kaniadto. Aron dili ka maapil sa nagpadayong hamok sa kagahapon. Hey! Hey, shh. Hindi naman lagi silang nakatunga. Nagsige ko basa og pet stories, ma. Nahinanok naman dahil sila. Salamat, anak. Mag-istorya lagi ang duha. Mauman gani, nga gianhi ka nako. Aron adto ta sa sala. Come on. Sirhan, una na ako ang pultahan. Maester ba? Adto ra lagi ta sa sala magsulti. Kay adto ta magpaabot ni Papa nimo, Emilio. Uy, di na siya kasulti, boy. Parehas naman gud na mo. Parehas ra bitaw, inag-abot na lang ni Papa nimo, okay? I love you, anak. Ulu-uluhan lang yun ko ni mo, uy. Nianagid ko silang Ophelia. Tingog nila ni Ophelia ug sa iyang mama. Wa din ilang sakinan. Wa din si Sir Emil. Manuktukos pultahan. Kinuuta ba ang itaon ko? Katawanan, dili ba? Kunwa na lain. Kadad, ma. May nanuktok, no? Cute. Maester, Lakaw, susiha dito. Kung kinsa na. Tingalig ang asawa sa mga trabahante. Mangutang. kinsa na? Kinuuta ba ang itaon ko? Maing gabi, Ikay akong toyo. Kinsa na, Ophelia? Asawa sa trabahante, ma. Asa ba ta magsulti? Bisan asa, Sam. Mananghid uda ko ni mama, ha? Mag-alibay lang ko ni mama. Ayaw na. Oh. Nakasabot ko ninyong duha. Sige. Samuel, Ma'am? dali ako nun sa imong tuyo sa akong anak. Aari ko diri sa sala. Sige na. Salamat nga ingon adto ang gipakita ni. Ato ta dito, Sam. Dili na lang. Dili ko pagtukay. Human ako isulti ang akong toyo diyan nimo. Mula ka dahin ko. Sam. Ophelia. Oh, ang imong papa. Miabot na si Papa. Mister! Ophelia, niyanas papa nimo. Mister! Makisulti ka man ka niya. Ari ko agis may kusina, Esther! Sam. Ophelia? Pa? Nag-usa ka diha sa gianan. Doon na kay gikasulti din eh. Uwa man pa. Nag-unsa ka man din eh. Ako tang sirhan ang pultahan. Ako na lang sira na.
Sige na, Ophelia. Si Papa Emilio na lang sira ni mo na pultahan. Dali na. Sige na. Huwag ka na sira ng pultahan. Dali na lagi, Ophelia. Alin ako pa? Ophelia, Ginoo ko. Hain man si Samuel. Kalit nga nawa si Samuel, ma. Ang putiin pa ingon. Ophelia! Ginoo ko. Ngano pa? Balik ka rin! Tingalig nakitaan niya si Samuel. Ophelia! Nana pa! Bisag unsay mahitabo, dili ka na ako pasagdan. Emilio! Kinsa man eh. Ha? Kinsa kini sinilas nga dragon? Ambot! Wa ko mahibaw pa. Murag nabiyaan ni dinhida. Bisag ka na imo pag yung tagdon, Emilio. Base gitangag na sa atong iro og nadadinhi sa ato. Sige na! Huwatag ko niyo dito sa sala. Kaya may importante ko nimong isulti, Ophelia. Ophelia! Tana, Maester. Tana, Ophelia. Imo na bang nakuntak ang mutabang sa pagpanghipos ugma sa tanang mga dadununta, Esther? Human na, Emil. Niya sila sa ugma sa buntag. Mga dadunon? Mga dadunon na to? Pa? Manglakaw day ta. Asa man ta, pa, Emil? Tinalian kayo ang tagiya sa planta, Ophelia. Ugma gidayon sa gabi mo sa kaitas barko nga Don Salvador paingon sa Cebu. Kaya ito na ko maristino dito. Wala ba yung problema sa pag-transfer sa mga bata sa lang eskwela, Esther? Labi na din Ophelia. Wala problema? Wa na, Emil. Wa na Okay. problema. Okay. Ugma gyud sa gabi mo sa kaitas barko padung sa Cebu. Esther? Ophelia? Esther! Emil? Nakanuog ka na ako, wa! Wa ko makadungog. Sorry. Nga naman di ay unta. Ano sa may problema ninyo duwa? Ha? Doon na may problema ang inaano ka na? Wa. Wa may problema. Unsa may problema? Wa lang ko makadungog nga imo di ay kong gisampit. Oh, nga noon sa man unta. Dali dire, kwarto! Ophelia? Matod ko! Dire! Sa kwarto! Esther! Ana, Emil. Hipuson ko na ring imong kape. Kung sa Ophelia! Oh. Pumali mo hipos, katong na ha? Esther! Oh, nana lagi. Hana! Gabog tuto ka na imong anak! Saan? Doon na problema ng anak ha? Ha? May problema ni mo, Ophelia? Tana. Tana sa kwarto. Dali na. Kaniyot na kayo! Nagkila ka, Ophelia? Ginoo ko. Ophelia! Wa man pa. Sun, Esther. Hipusan na katang tasa, anak. Sasun! Oh, lagi. Manood na ta. Sige, tana. Dali na. Sa may mga hitabo ni isang dagwa, ha? Ay, Ha? wa man.
Namingaw naman. Isog kay ang papa ni Ophelia. Kuhaon ako ang pares sa akong sinilas nga gipatiran sa ama ni Ophelia. Payo untak. Mugawas si Ophelia. Naara ang pares sa sinilas ni Samuel. Basta mo gawa si Papa, dali ko nakukuha. Tiara! Ophelia? Sam! Sam! Sam, dali good! Uday! Dali! Sam! Ophelia! Si Mama Nemo. Ophelia, nagsunod na ako si Papa nimo. Sam! Walid to sa iyang kwarto si Ophelia. Balik ako, Uma. Ophelia, balik ka dili. Dali. Ay, Paragon! Nag-usap ka man yan, puntahan, mister! Ha? Nag-usap ka din, Isa! Ophelia? Nag-usap man mo din sa imong inahan. May gikasulti mong tao? Ophelia? Wa nga. Ikaw mo gipangutan ako, Ophelia! Ako lang kitanaw ang ako mga tinanom diya sa layo, Papa Emil. Saka na dun eh! Saka! Saka na! Oo, mamusunod lang ko pa. Saka na lang, good. Sige na, anak. Naibaw ka na gyud sa imong amahan. Ayaw gyud siya pasok. Dali na! Dali na, Ophelia. Ano ba? Hilakan mo ng imong mga tanong! Yuda para ko. Isa may gilantaw ni mo sa gawas. Sige na, Ophelia. Dali na. Mahigayon pa, Ophelia. Daghan pang higayon. Sa miagi og karon pakyas nga higayon. Og dili na gid mapakyas pa ang maabot nga higayon. Dili ba? Sam? Nganong dindot man paminahon ang akungan kun ang mulitok ni ini si Ophelia. Mura kong isahon sa taas. Murag dili ko magtugkad og yuta kung moingon na si Ophelia. Sam?
Nganong murak miutang akong dukan. Ito kayong ihilak. Mihapo-hapo na sab. Ato na ko, Ophelia. Ugma. Isa akong kasing-kasing. Mabalik ko din. Ato na lang ko eh. Mituang na lang ang uwan. Wa may timailan nga. Oh, abi na kugwa ka pa. Nabasa ka? Nabasa gid ko. Bisag nagpandong kog dahon sa saging. Ari ko agi sa kusina pa. Unya, kumusta man? O Japon. Pakyas Japon. Taon sa pa. Kaluoy ning anak ka. Hello? Hello? Upi? Ikaw ni Upi? Kasi... Ay, nga naman ka, uy. Nasa man ka? Nanamihilak man ka? Mayong hapon. May hapon sa Oy, o sa toyo do. Nganong gilansangan man ninyo ang mga pultahan o bintana nining gipuy nila ni Sir Emil? Ay, wa naman sila din he. At na mamadistino Sir Emil Cebu. Lakip sila si Ophelia? Sila yung tanan, larganap dong Cebu. Sige. Salamat. Sige daw. Choy! Klaruha na! Uy, klaruha, madaw na pintas bitana! Kasabaw nyo yatas mupuli ni Sir Emil! Maki! Mak! Uy, balik man ka dong. Pasensya, Noy ha. Mubalik pa to sila din, he? Dili na dong. Anto naman madistino si Sir Emil. Uy, Maki, paminaw! Salamat, Noy. Sige dong. Kay daga pa may trabahoon. Maki, paminaw kong taon! Ayaw lagi una na di, ha? Katong mga lingkuranan sa gawas mo una, ha? Ganina naging kong nagsigig balik-balik ka na nimo, ha, Maki? Nakabati ka, Maki! Boy! Tangtangan ako na, boy! Noy, Oh, unsa na masabdo? Oy, boy! Ang antinaw niya, boy! wa mo'y nakitang dinhing pari sa Sinilas Dragon? Why dragon diredo? Buhayan noon, ha? Sige na, kadaghan kay may trabahoon. Salamat, Noy. Oy! Kanang antina, boy! Boy! Kanang antina! Tangtangan na, kay Lisa na itong bagong antina! Mandoy! Ang lamisa sa pingpungan, ang lamisa sa pingpungan ipagawas to. O niya ilisig bago aron ganahan na mupuli ni Sir Emil din, he! Unsa man yun, dong? Bikunubi! Ha? Tingbala nang imong ipangutan, habi kay nakalangay taon ka yun na ako, dong! Unsa man imong tuyo?
Pasensya na ginoy ha. Pangutana na pita yun, oy. Unsa silang oras sa migikan oy? Ganina ng alas 5 sa hapon. Saban, mahura na. Adto na ko noy. Stoy, ang sindi to sluyo, Ben! Ang sindi to sluyo ba? Sige, rulog nga na. Asok ka langaw na imong alingag nga gan, Ben. Dalihan na ninyo kay Moabot daw maamo banos ni Sir Emel. Ang saya kong buhaton. Sam! Lainan ni mo day Ophelia oy. Lain ka ka, uy. Ba't ka magpahibaw na ako, ay? Bisan ako gani. Ako gani kong mahibaw, ani. Kalitrikit ka ayo. Unya ka man mahimo si Papa. Di man si makasupag kay mando man sa tag-iya siyang katrabahuan. Sige lang. Basta maghibawan na kita, ha? Oo, lagi. Kuan, nakuyaw ni mo. Unsa man? Wato si mahibaw nga mula kami. Kinsa? Si Sam? Tingnan siya nga. Bisan kung masupag ko, ako'y mahimo. Oo. Akong sultihan. Hala, ninas papa ni mo. Basta Kati ha. Bahala ka na, good. Basta, sultihan siya sa tinuod akong feelings ha. Ulaki. Abang inyong inahan, Ophelia. Madagkatas barko. Tiara ko, Eme. Sir, Ate, nagkalagyo na gid mo si Ophelia. gimingaw naman gani ko, sir. Sige na, Ophelia. Bye, Kati. Bye, Upi. Bye, Kati. Ayaw mo, sir. Thank you, Kati. Bye! Bye! Malarga na ko ang barko. Sila na lang di ang ipaabot ka manakay sa barko ka manaka. At ko itong napita kay malantaw gyapon ako si Ophelia. Sam? Ganina ka na? Dali! Nana si Upi, nasa barindilya sa barko. Nagtanaw na to din eh. Nagwarawara sa kabot. Dali! Upi! Upi! Thank you. You're welcome, Engineer Corrales. Please follow us. Tara ka mo si Kamaruti, Esther. Oo, Eme. Sa may gibuhat na Ophelia sa Barandillas, ha? Piaginod ng barko. Si Samuel Gyud! Sam! Uy, Sam! dali na! Dali na! Papa Emil! Lakaw na! Gipaabot kasi yung ginan. Pa Emil! Maudi ay. Naadang anak sa baboy. Gusto kang mawawan. Kamao ka ng batig kauaw. Dili ba? Sorry. Sige na! Doon ang barko. Layo na. Bisan ako baya, huwag yun mahipaw nga igon ani ang mahitapo, Sam. Nagkalitan gud ko. Nanawag man siya na ako kay PE. O di pa ko mahipaw nga mularga gud ay sila karong adlaw. Bantog ra katong nagkuyog ta nga gihatod ka namo sa inyo, ha? Pagkapunta mo sa eskwelahan, dito na ang iyang mama nagkisulti sa principal. Kay mauna di ay kato ang tuyo. Nga gidali-dali og hikay ang pag-transfer ni Ophelia sa Cebu. Wasa ka mahipaw, no? Pero diin man ka mahipaw. Kiunsa ni mo pagkahipaw? Dito ko may baho silang gipuyan sa Udagri. Pero wa na sila dito. Wa na. Gikan dito na masinalan ko nga maabtan siya din eh. Tuwa naman siya. Asa man ka, Sam?
Mupauli na ko. May isulti ko ni mo, Sam. Sam, ikadungog ka? Doon ako isulti ni mo. Sam, hunong una. Doon ako isulti ni mo. Sam, bahay ni Ophelia. Siya nagsugod ako nga pasultihan ka nga. In love siya ni mo. Unsa ka to, Kati? In love kaayo si Upi ni mo, Sam. Kinsa nagsulti nimo, ana? Si Upi. Si Ophelia? Si Ophelia lagi. Pinuang. Dili gini pinuang. Tinuod gini sa... Ayag ko binuang igod, Kati. O magani siya musulti na ako nga manglarga silag Cebu. Paminawa una ko, Sam. Siya giduntang angay na akong paminawon. Og dili ang laing tao. Pasaylo ako, Kat. Iya man tingali ning gituyo. Naunsa man siya, uy. Dili ka ko sa maminaw. Maminaw ka, dili. Ani ka pa din, eh? Malakaw ka na? Napagani ko isulti ni mo. Una lang ko nimo. Kulukoy man ka, uy. Sige lang. Kulukoy bitaw ko. Sige lang, good. Nagkuhat na to si Ophelia nga masulti ka. Unsa itinuod ibang gipati niya. Ha? Nagpaabot na to si Ophelia nga masulti ka nga nagkagusto ka niya. Kaya ang tinuod, Sam, tugay na nag-ugda sab si Ophelia siyang gipati diya ni mo. Unsa man? Maminaw ka na nako, kay padayon ni nako. Kay kung di ka maminaw, Sam, o bahala ka. Nagkaw na, biyay ko din eh. Tanaw na itong 15 alkansi na dili maminaw, kaya dili mahibaw sa tinuod. Oh, kuat kining... Nagkaw mga ka. Kate. Sige, nagkaw na. Ang tinuod, Kati. Yung na sa tinuod tinuod na gini. Ay, kasuko. Kalagot Kay mo ka. musakit. Musamot kasakit ang akong bation. Kani ato pa, Sam, sa ako nang giingon nimo. Dugay na, uy. Close good ka amin ni Upi, good. Bisulti na sana ako nga dako kayo sa kaibog nimo. Milabay ang laing mga adlaw sa iya kunong paminaw, midugang pagyud ang iyang kipati. Di na kuno siya makatugayon. Nga naman. Muta na pagyud. Kaya masige na nimo. Ingon siya na ako. Nako ng mga higayon nga sa iyang pagkatug, sa iyang pagtuo nga masulti ka na niya. Pero mabaw lang siya kay mutipas man kuno ka. Parehas magkipati ni Upi, Sam. Namati ka na ko, Sam, wa? Kung tinuod na imo gisulti, mas labaw pa ko. Ganong wagi ko makasulti, uy! Nga naman. Mauwaw manggol ko. Sam. Paitan ng kinabuhiya, uy. Paitan ng kinaiyaha, uy. Usay ka na magkaingon ko. Paligis mo lang ka ko ini, uy. Mahal ni mo si Upi. Mahal kaayo. In love ka ni Upi. Uy makatupong. Nindutan niyo duhasa. Unsa may nakanindot? Wa magkukasulti niya. Hindi na kinahanglan. Naibaw ka na si kipati ni Upi diya ni mo. O may pausan si Upi nga usa di kipati ni mo. Kagabi dito ka di ay sa kipuy-an nilang Ophelia. Magpahibaw na ta siya ni mo apan natabunan lang ang iyang tuyo. Aron ka mahibaw kay ang labaw ng gituan nga sultihan mo na siya nga in love ka niya. Pero pirmi mong sugsugon sa panahon, di pa? Apinin mo, ang importante ni Ophelia nga kasultihan mo lang siya, Sam. Dagang luha nga miagas ni Ophelia kapi nga nakasulti mi sa telepono. Magsigig balik-balik nga in love kay siya ni mo. O ganiha sa barko na mahala na si Upi. Matod pa niya pasultihan ka cute nga ingon ni anak ang yang kipati diyan ni mo.
Ninduta sa kano kung ako niya hilakan ko sa kalalaki kay ingon sad anak siya ka in love na ako. Ingon din ini. Muhilak ta. Ayaw kalain ha. Ayaw kalain. Ayaw kauwaw. Ikauwaw di ani mo kung ma-in love ka. Muhilak di ay. Oh my God. Apin mo, Sam, para nako perfect nang kukmaha kay inyo maghilagan ni Upi. Pero murag anirag tingali ni kutob kati. Kinsay po mong ipasabot. Lagyo mag-imi. Gawas akong kahimtang ug sa iyong kahimtang. Lahikid kayo. Ug layo ra kayong itandi. Sam. Maugawa gini katumanan. Mao nga sugod karon. Hinahinayan ko na lubong sa kalimot. Karon hilak pa lang basino niya. Mamatay na gid ko ni gumaha. Ayaw pagis ko to ka anak, Sam. Oh, hinuon. Tinuot sa ka. Kay matod ni Upi. Usa sa mga grabing babag. Mawang kahimtang ninyo duha. O ang pinakagrabe gyud ang iyang amahan nga grabe kay kapungot nimo ug sa imong amahan. Pero kung maningwa lang di ay ang tao, Sam, ingon nila kung maningkamot lang ang tao, malampo gyud. Mausap ra unya ang iyang kahimtang. Sige lang gud. Unang gugma man ni. Tunay pa'y maabot nga ikaduha. Ikatulo og sa umaabot pa gyud. Hinuon. Mga salamat kasi pa. Gibadlong na ko sa mga hitabo ngayon, ani. Aron di na ko mupadayon pa. Sam. Dili masuko ang ngayon ni Ophelia. Maukalimtan ako siya kati. Ayaw lagi anak sa bata, uy. Saman ka. Kung may bawa si Upi anak, muhilat ito't maayo. Kati. Ha? Layo na kayo ang gisakyan nila barko. Magkahayag na lang sa barko ang maklaro. Sige, Kat. Ato ka na? O sige, una lang. Naaraman sa at pa nga magkarinderya. Aw. Sige, sige. Salamat, ha? Okay. Amping Sam. Kat? Ngano, Sam? Sam? Kat? Magkakita pa kami si Ophelia? Nganong dili? Magkakita pa gid mo, uy. Paningkamot sad. Paninguha sad. Sige, sige, Kat. Salamat. Arin ako. Kaluoy nilang duha. Panghilo? Oh, sud na. Huwag ka din matug pa? Wa kay gihuwata ka. Gikapoy kag mayo dong. Pahuway na dong. Pahuway na dito. Wa naman di sila sa Udagri. Agto naman di sila sa Cebu.
Kinsa? Sila si Ophelia. Ha? Oh, sila yung tanan, Samuel? Sam? Sam? Never ending or beginning on an ever spinning reel. Nagkakita mo anang dakong van, Esther. Mao ka na itong sakyan. Mao ka na yung muhatod na dito sa Lapu-Lapu City. Ophelia, kupting mga gamot sa mga manghud mo, ha? Unsa ka ba, Ophelia? Wa ka man sa imong huna-huna. Pa. Ato na mi. Oh, ayaw na, Ophelia! Nailifter nga kargado kayo! Mura ka tong bago na mga karga! Ophelia! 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 Dalihan niyo mga bata! Dalihan niyo! Ginoo ko! Emilio! Ophelia! Ginoo ko! Natamo ka sa mga dagong kahon ng akong mga anak! Ophelia! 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 Ginoo ko! Nasa ilaw ang mga akong mga anak! Tabang mo! Tabang idahon mo! Tabang! Emilio! Ophelia! Ophelia! Kaya pinili pa! Ginoo ko, salamat! Ophelia! Salamat, itaon! Salamat sa Diyos! Wa mo maunsa! Salamat kay wag yun maon sa mga bata, sir. Bisan galas, wag yun. Kaingno na mong uga na sila sa mga kargamento. Mayo gani kay nakadagan di ay sila. Ugwa matabuni sa mga dagkong kahon. Ophelia! Ano na, sige. Sige na. Panakay na mo sa kyanan. Do, salamat ka ninyo, Do. Way sa payan, sir. Salamat kaayo ninyo! Tana, Esther, tana. Hain man ang imong nauyunan nga maoy atog kwarto, Esther. Ay, kining giablihan nato, Emil. Katong usa mo ay kwarto sa duha ka mga manghud ni Ophelia. O katong laing kwarto, mao kang Ophelia. Nahala, sige. Biyaan taon na mo din, he. Sige, Emil. Kinahala mo report kadayon sa pabrika. Ugoy, Esther. Ikanay bahala nila din, he, ha? Mupauli kong paniod to din, he. O, Emil. Hala, sige. Kamu na'y bahala din, he. Engineer Corrales. Og doon, anda lang ito kapasawa, ha? Kung siya ang gusto manapit, aron mapahimutan ang mga butang. Yes, sir. Yes, sir. Ophelia? Ophelia? Oh. Hain man? Naghinuktok ka na sa? Nakaayon ka ba ining imong kwarto? Gikan din sa Cebu. May adto kitag Dajangas. Unya karon, gikan sa Dajangas, may balik na sab kita din sa Cebu. Ingunani ang klase sa trabaho sa inyong amahan. Hopefully, matot pa ni Papa Emilio ninyo, mao na lang kini ang katapusang balhin-balhin nato. Matot pa niya nako, ani na ta dinhi sa Cebu, dinhi sa Lapu-Lapu City. Dili na lang ko mangutana nga ingon ini ang imo gipakita nako. Basta timan ilang gyud. Way kaso nako kay nakasabot ko. Ang problema og delikado kaayo mao ang inyong amahan. Ayaw gitawon pakita sa imong amahan nga mag-iningon ka ini, Ophelia. Para hinuktok. Hatagan tayo ni mo pagtagad. Gimingaw lang ko. Maupat kita katuig dito sa Mindanao. Natural. Mingawon dyan ta dito. Wa ko ikaw mapangutana itong gabi nga didto ang anak ni Angelo. Si Samuel. Karon. Nahinumdum na ko atong gabi una.
Lahi ka kaayo ni Papa Emil. Bisan paglitok lang sa nga nila Ninoy Angelo o Samuel. Mapuno sa kapungot ang iyang mga pong. Labi na ang iyang naw. Apan ikaw, Maister. Lahi. Oh, Maister. Kung huna-hunaon yun, kamay na lang ang kuwang. Magkasinaptanay na kami si Samuel. Tungod kay ko nakasulti pa lang siya na ako, ang sama kami kibati. Maister, in love kayo ko ni Samuel. In love kayo ko ni Samuel. Mahal na ko si Samuel. Uso pa ka ba, Mama Esther? Wa ko'y pagsupak, Ophelia. Maister! Wa ko'y pagsupak, Ophelia. Abi mo, nindot isayaw sa kalipay. May mo bang mahibawan? Nganong ingon ka man ni anak, Mama Esther? Sa ako nagisulti diha nimo. Nakasapot ko nimo. No. Ikawangan ko, Ma. Dili ko matuod. Tungod kay ingon sab ko anak kani adto. Oo, Ophelia. Mosop ka na ang nahitabo nako kani adto. Sa akong amahan? Ni Papa Emil? Di ka subok ko. Please, ayaw kalain kay dili sa imong amahan. Dili ang imong amahan. Laing lalaki. Laing lalaki ang una kong gugma. Isa siya. Kinsa? Kung mangayo kag bahin sa akong kaagi. Dinhi og di ara kutob, Ophelia. Putlo nako og dili ka naangay mutapon pa sa unahan kung unsa kapait ang akong kaagi. Malipay lang ko. Malipay lang ko nga akong anak nga mao ikaw. Makatilaw sa mga higayon nga gidaw sa panahon ug sa akong mga ginikanan kaniadto. Pero karon pa lang nakaingon. Pakyas ka sa tingali sama nako kaniadto. Kalisod gud oy. Hi. Kathy? Oh. Yeah! Opi, ikaw ni? Unya, unsa may iyang reaksyon? Lipay kay sapi. Og ang labing nindot jud kay misulti na siya nga in love sa siya nimo. Oh my God! Mas labaw pa kuno siyang na in love nimo. Ningon siya, anak? Oo. Opi, kinalang sultihan ka sa nako ani nga dako sa kaayo ang iyang pagtuo nga kutubra diha ang tanan. Ingon si Samuel, nagtuog yun siya nga dili na ka mo magkakita pag-usap. Magkakita pala kimi. Isaad na ko na niya. Ingna si Samuel, Kati. Magkakita pala kimi. Ingna siya nga mahal na ko siya. Mahal, cute kaayo. Ha?
Tungod sa hinas ni mong gipanulti. Naitawbi. Huwag ka magamat ngon nga taon-taon ako nagbarog diri sa may pultahan. Papa Emil? Gikasubo ko kayo, Samuel. Gikasubo ko. Kung mag-agad ka na ako, dili ka yun makabalik og eskwela. Gusto ko mabalik og eskwela, Panghilo. Apan dili dinhi sa Janggas. Pero asa man, Mubalik ko sa Cebu. Adto ko maninguha aron tapuson ang akong pagtungha. Dako kong pagtuo pa. Matiwas ang ako pag-eskwela kung mubalik ko sa Cebu. Kana kung mutugot ka na ako. mularga ka. Oo, Mubalik ka sa Cebu. kung mutugot ka, Panghilo. Ang ako, Pasilo ako pa, naibaw ko. Katimbang ko nimo. Kung mawa ko din maglisod gid ka. Pero narani mo ang desisyon. Musugot ka ba o dili? Ang ako nga ang pangutanan nako dong. Asa ka man puyo dito. di sa kumutuo nga way usa sa imong mga igsoon didto nga musugot sa akong hangyo. Nga adto lang ko puyo sa ila. Ug dili ko magpasuol sa akong pagserbisyo nila bayad sa akong pagpuyo o pag-eskwela dito. Siya ron man sad. O gay usa sa imong mga igsoon nga musugot. Bitaw no. Kung wa ka pa muundang, mugraduar ka na unta karong Abril. Sige lang. Bata pa bitaw ko. Ginoo. Bitaw, sige lang pa. Kung dili kid madaaw, sige lang gud. Dili na lang mahinayon akong plano. Dili ti kabiyaan, Panghilo. Kay mahal kasab kay nako. Makalarga ka. Makalarga ka. Ha? Makalarga ka lagi. Igo-igo sab. Karong Marso, mo-retire na ang elektrisyan sa dakong rice and corn mills nga akong gi-applyan. Mao nga, sa Marso na lang, larga. Abadong. Nalipay ba ko si mong gibalita pa pero ang ako mga manghod sinanit og si Bibing kung mutrabaho ka na unya. Kasaligan na ang usa mo kamanghod. Gawas pa, naatay parinti sa atbang nga way anak. Hangyuon lang nako unya puhon kun makasugod nako sa maong trabaho. Mularga ka gyud. Mubalik og Cebu pa. May trabaho nako. Igayan ang kita sa imong trabaho nga to sa ako mga manghod. Naibaw kung dili ka ma-offend ako kay gusto lang ko maninguha sa kaugalingon akong kusog. Ikaw rabit ay nag-ingon nga liwat ko nimo. Mao nga ayaw barawa ang imong kaagi nga mausab og hitabo pinaagi sa imong anak nga liwat nimo. Wa ka nako barawa uy. Gidasig ka manggani Oh, nako. mau lagi. Anak gyud. Bitaw, Bitaw. Okay na. matud pa nimo. Ayaw barawa ang akong kaagi nga mausab og kahitabo pinaagi nimo. Ayaw gyud barawa. Gusto ko mo tilaw sa imong kaagi pa. Nagsugod ka na anak. Nagsugod? Kaya nga nun, nagsugod na bagod ko? Sa diing bahina pa? Nagsugod ka na uy. Di malaging dapita nga nagsugod na ko sa imong kaagi. Dini. Oh. Sa dugan. Gitudlo nimo ang imong dughan pa. I mean, sa imong dugan. Sa imong kasing-kasing. Kung ato yung klarohon. Sa akong kasing-kasing? O sa bilabot sa akong kasing-kasing, Panghilo. Huwag ko makasabot. Pasabton ta ka. Kung sa'y buti mong ipasabot pa.
Tungod kay mibati ka na ugugma. Tungod kay mibati ka na ugugma. Nakipsab ko na challenge umayo. Tungod kay mao kanay nahitabo nako. Sa sinugdanan nga nahibaw ko bahin kang Ophelia, naganti ko nga babagan kagyon. Oo, naganti ko nga babagan kagyon. Pero mautra kayo ko kung babagan ta ka. Tungod kay nalimot kog kadiyot nga ang kahimtang nimo og ni Ophelia, mauusab ang kahimtang namo kaniadto sa babay nga gihigugma ko pagayo. Paangelo. Subaya gyud na dong. Isimang lang sa unahan og gamay ang hitabo aron may katumanan ang imong gugma kang Ophelia. Ayaw gyud pada sa inferiority nga maoy mipildi nako kaniadto. Ug maoy usa sa lig-ong katarungan nga nungwa nako maangkon ang babay nga akong gihigugma pagayo. Kinsa ang maong babae, Paangelo? Kinsa ang maong babae? Tubagon lang di ko nimog panghupaw, Paangelo. Ang tinuod. Ang tud karon baya. Mauwaw gihapon ko. Tungod kay dili mangyug ko angay niya. Ang tinuod. Ang tinuod, sultihan ta ka. Ang kahimtang ni Ophelia, ang hulagway ni Ophelia, ang pagkabutang ni Ophelia, maugyod ang kahimtang, ang hulagway ug pagkabutang sa babae nga gimahal ug gihigugma ko pag-ayo. Ang pagbati nga kauaw, ang pagbati nga inferiority, ug labaw sa tanan, ang akong katalawan, mao kanay mga hinungdan. Usba ang panahon sa unahan. Isimang sa unahan ang pagsubay sa maong hitabo aron sa maong porsyon sa milabay hitabo sa unahan. Dili ug dili na mausab ug kahitabo sama sa nahitabo nako ug sa magimahal kong babay. Klaruhon ta ka dong. Klaruhon ta ka. Ang kahimtang karon ni Ophelia, kaluha sa kahimtang kaniadto sa gimahal ug gihigugma kong babay. Round Papa Angelo. like a circle in a spiral. Tinuod na gining inang giingon. Ilaka kinay di mo ang paitong sakit na handumanan. Spinning reel. Ay, hala, uy. Ay, di naman makontak ang landline ni Ophelia. Gawin sa maka ang ilang landline? Di nagkat makontak. Saan ka na ko, ani? Emilio, husto na ka na. Daghan ka na inom. Papa Emil. Ophelia, balik dito sa imong kwarto. Masiluan na lang gutaon ko pa. Ayaw nagkasuko. Ayaw na pag-inom. Makadaot mo na sa imong lawas. Balik na lagi sa imong kwarto, Ophelia. Unsa ka ba? Wa mo ilabot kung mamatay ko. Pasagdi kong ipahungaw kinigibati kong sakit sa agong dugan. Emilio, gusto na ka na. Ayaw ko po, mister. Gisakitan ko sa akong nahibawan bahin anang imong anak. Kusog kayong may balik sa akong utok ang mga hitabo nato kaniadto. Emil, please. Sama sa imong anak. Tuwa ka mahigugma sa usa ka patay gutom.
Ha? No! Ha? Liwat ka sa imong inahan! Liwat ka sa imong Balik inahan! na sa imong kwarto, Ophelia! Balik! Kinahanglan din niyo ang mga patay gutom! Ha? Ha? Emil, husto na. Ito na ang imong anak. Mga patay gutom na? Inyo pag yung blamyon! Emil, husto na. Ay, higap! Ay, higap! Ha? Emil, edukado ka. Dili ka bastos nga pagkatao. Ayaw ko gawi ang imong propesyon. Makalusot ang atong kasaba din, Unsa may kasulti sa atong mga silingan, ha? Hinumdumi kung unsay imong posisyon din, Hinumdumi kung unsa ka din, Emilio. Basag. Init tubig, labakara. Pagdali. Emil. Oh. Musod ko. Kumusta man ka? Ha? May ani ko nimo din kay nagsusi ko nimo. Katog na. Kay mo sayo ta ugma sa eskwelahan. Uban ang tamong tulo. Dili makauban si papa ninyo kay daghan dayon siya trabaho unon. Nakatog na si papa nimo. Pagkarong og higda. Ano matog na? Nagtutok ka na ako. Patay gutom di ay ang iyang pagtanaw nila ni Samuel. Kinahala mag-amping ka na, Ophelia. Magmatkon ka na, aron dili na mausab ang nahitabo ganiha. Matagkasaba sa inyong amahan diha nimo. Ako maoy unang masakitan. Patay gutom sa di ay ang lalaki nga imong gihigugma ka ni ato. Katog na. Matod pa nimo. Ang maong lalaki mo ikimahal o gihigugma mo pag-ayo, Mama Esther. Matod ko katog na kay manglakaw kitag sayo ugma, Ophelia. Ang ano ka mo may nagkadayo ni Papa Emilio? Nakabati ka na ako? Ophelia, Katong patay gutom sama ni Samuel ang imong nadayon, Ma. gusto na. Gusto na. Giso silang nako kung nakatog na ba si Ophelia. Matog na siya, Emil. Biyaan na nato siya kay gusto na siyang matog. Ayaw yun din mo ang pahiran sa mga baboy o patay gutom kini akong bansagon nga gipaggamit ko sa bimo. Respetado ko sa bisan ang sandapit nga akong adtuan. Og labaw ng respetado ko ni bisan kinsang tao nga nagkailan ako og sa mga tao nga akong ikatuan. Niwalang ko gamay lang kayo. Labi na gyud ninyong inahan o anak. Niya mo sa akong tugkaran. Busa na ha, pagtahod ang akong tugkaran, sama nga kamo mooy unang mo respetar nako kay sa laing tao, ang unang mo respeto nako. Idungtan ko ang mga taong patay gutom. Mangutana ka. Emilio! Ha? Mangutana ka ba? Nganong gidumtan ko yun ang mga patay gutom? Emilio!
Pagpuyo ka! Pagpuyo! Mangutara ka! Nganong gidumdan ko yun ang mga patay gutom? Emilio. Tungod! Kaysa kadaghat ng mga tao nga maoy angay mo pasakit nako. Ang taong napatay gutom, maoy nakapasakit nako. Ha? Gusto kang usbo na kong sulti? Ha? Sa tanang tao nga angayang mo pasakit nako. Katong patay gutom, mo nakapasakit sa akong kasing-kasing. Basin, gusto ka bang usbo na kong sulti na mo? Gusto na ba? Ha? Gusto na! Sulti lang! Gusto na! Pasalo ako! Pasalo ako! Ay, ko niya! Sam, Pa, dali na. ako sa ipahimuta ang mga plato, pa. Pa? Oh, Hi, Sam. Sabado maron, way klase moong nakalugar ko. At mo pagsulti sa kasoy, Samuel. Mayo dito kay Landong. dalikat. Salamat, Angelo. Sige, Kati. Dalikat, may diri sa kasoy kay Landong. Ano? Nabati gyud nako ang tingog sa iyang amahan, Sam. Suko kayo. Nakadungog sa ko ni Upi nga miingon si Papa. Meaning, naaptan og napati gyud si Upi nga miingon nga magkakita palagi mi. Isa ra nako niya. Ingna si Samuel, magkakita palagi mi. Ingna siya, mahal kaayo nako siya. Mahal gyud kaayo. Unya, nabati din ako ang tingog si ang Papa. Isu kay Sam. Sa ato pa. Sa ato pa. Misa mo tang akong gituan nga. Di na gid mi magkita. Samuel? Salamat sa balita, Kati. Daghang salamat. Round like a circle in a spiral. Bilabay ang daghang mga adlaw. Miabot ang panahon sa tintapos sa tuig sa tingtungha. O sigon sa kasabutan nila ni Angelo ug Samuel, Naginutang imong baon, anak. Maura yun na'y akong nabaylo sa atong silingan. Magibaw anay yun ta, ha? O Panghilo. Karon pa lang gani. Mingaw na yun kayong palandungon. Mahal ka kay nako, pa. Sige. Lakaw na. Adto na ko. Ayo-ayo. Lakaw na. unsay nagpaabot ni Angelo sa Cebu. Unsa may kaimtang ni Ophelia. May higayon pa ka magakita ang duruha. Kagalaan palihog. Nunti sa pagpaminaw uban pang mga sumpay ning atong suwilanon. Mihabo-habo na usaw. Tagsuat Fermin Colliantes Gomez ubo sa direksyon ni June Gomez. Musika gipahaom ni Joel Bense. Recording editor Rani Budumo. Soundman Christian Henry Jano. Dalit sa RMN Production Center. Kumoto ka listeners ang parto sa Mihabo-habo na usab kining drama hagid. Grabe copyright.
Daghan kayo copyright dramaha mga listeners. Wala nga kote kayo ni trabaho on. Pero sa man kay kanang wa pa man ko naka-arrange sa ubang drama, murag kini sa lang. Aguntahon sila na ako no kaya ang ubang drama ako pang sige paminaw. Ako pang i-arrange o madabag hilot ba itong ubang drama kanang gi-request sa uban. Ako pang sige paminaw. Labi na itong mga kaliwat, ako itong subayon. Madabag itong hilot kay para basig maapod ito po no. Pero hindi madali lang. Kini kay madadara man kay kanang nakahanay naman. Ang pag-edit lang ani kanang kuhaan og kanang copyright mo gini nakalangan. Di basta-basta gamahan ni kay copyright ba. Halos kadakuan na itag pito ba ito ka-copyright? Pito. Sa daghang copyright mga listeners kay tungod lagi kay ang drama kay kuan naa sa ila naisina mga isina ba nga naa gyud gakuyog ang music bitaw di ko makasaad nga kay maka-upload ko ani kanang ginalian kung sa balik-balik kung edit ba jay na huyop nag-atop nya magbasa sa kong comment ang mga listeners ha may lagi na maukab yung seeing this kusina ba magbasa sa kong mga listeners ha ang unang comment nga kung basahon ka ang Clotilde de Landas atulo ka heart na yung comment ni Clotilde de Landas no shout out mo Clotilde de Landas no Mary Grace Billiones happy ending jud siya salamat Mary Grace Billiones pagpaminaw no makaro siguro niya kung tingog no kay isag mo sapaw ni mga kasaba sa gawas, uwan, hangin. Pero nakapokus man yung mic sa atong baba, sa akong baba dahil. Muna na magdungog yapon ka, no? Salamat, Mary Grace Billiones pagpaminaw. Si Rien Luwagi. Mag-alas 9 pas gabi diri pag-open ako sa iyo channel. Basi na kasalaing nasod, no? Kay sayo pa man oras ay mo pero sa ako na-upload ang kining drama kadlaw naman tingala to nga pero ang vlog kay naguna nga ba dito parang oras ba kay labi nagras mga laing nasod lahi og oras no? Kadlaw na sa mo anja sa ilaha kay alas wapay alas 10 gabi no Lini Omega may adlaw sir og sa diganan sa vlog mindset. Ito kay mo jing nagpahiyom. Salamat Lini Omega no. Mahugid. Og si Nili Bantayan. Hello idol pa shout out ko sa akong my loves si Chire Luha. Nasa quiet always jud minaminaw dol sa imong mga drama. Si Nilisa ni watching from Riyadh. Shout out dai ko na ni Chire Luha no. Nga iyang my loves. Ang pareha din sila ng mga naminaw ng dramahan, no? Salamat kayo, no? Diyan sa Riyadh, no? Yan yung comment. Uy, napo, si Chiriluha din, yung reply. Salamat. Kung ano may loves sila, ha? Pang Valentine's din, ang gini kanunay ba? Good. Kung ano nila, upat ka heart, no? Di na ko tiwas basa, no? Kay, kung ano, ilahan yung gugma, no? Yan na kung basahon, kay may kanta kay Valentine's na bahapit. Salamat Nili Bantayan o may Chiriluha no? Nya sila Sido, thank you kayo with heart. Salamat kay Sido no? Nya It's Me Titing, salamat idol with heart and comment. Salamat It's Me Titing ito paminaw no? Geraldine Demier, salamat buting sa katapusang sumpay o sa payan Geraldine Demier. Mary Grace Billiones, hello thank you dul. Thank you idol sa katapusang sumpay o sa payan no? Mary Grace Billiones o si Clotilde de Landas. Wow, good morning idol, final na. Salamat no? Clotilde de Landas sa pagpaminaw. Si Romana Bituala. OMG drama pa more. With upat heart yung comment. Salamat kay Romana Bituala. O si Jocelyn Infante.
Lord, salamat sa katapusang sumpay with upat ka heart. Salamat kay kayo, no? Gusto rin Infante, no? Sa kanamay pagpaminaw. Sinais Waluhan, salamat sa katapusang sumpay. Dol Pablo Waluhan from Bago, Galera, Davao City. Salamat kayo. Pablo Waluhan, no? Sa Galera, Davao City, no? Comment gikan sa handle nga Sinais Waluhan, no? Salamat kayo dyan sa pagpaminaw. Pablo Waluhan. Si Lilibet is Bakulaw. Kaya kung gibasa mga kalusunos, no, kaya ang mutatak magod sa mga sa comment section, ang inyong mga handle sa inyong channel, no? Muna nga matinga siguro mo kaya ang dili angan sa inyong channel mabasa, no? Ang handle mo na yung makagibutan sa comment section, no? Lilibet is Bakulaw, sir. Salamat kaayo. Daliara sa sumpay. Salamat sir dyan. Excited na sa katapusan. Naminaw Well, Dudaro, sir. Watching mo always sa Saudi. Salamat kayo. Lilibet is Bakulaw din sa Saudi, no? Ano po, daro-daro diyan, no? Ang pinarong diri sa Pilipinas na magdaro. Ano po, dahil kuhan diyan. Ano sa mga klase sa daro na gamit na o ka ng mas makina or kabaw gyapon. Magdaro bitaw ka kabaw sa sagaran diri sa Pilipinas, no? O sa laing nasod unsa ka machine or parihara. Salamat Lilibet is Bakulaw, no? Naminaw kanunay samtang gadaro, no? Si Rian Luwagi, siga akong mata nga naanay final. Uy, salamat boss dyan. Excited ko sa muhababo na usab. Mga niya sumpay Rian Luwagi, no? Sa muhababo na sa part 2 niya. Basta kuan nakakuy sakto nga loon kanang mataymingan sa nga paspas ang data ng namay time nga paspas na time nga wala-wala. Ano nga maka-upload ta dayon kung night time nga bikil ang data ba, pero maputol-putol mga ginang matingal na lang mo kay ang vlog na ko kay sa iyo ang vlog labay nagkadlawon diha pa na-upload pa yun tungkol sa data mga kalasis na ang hinaya swerte lang og mukalit paspas ang madali ang upload lahat itong dito sa gabangan sa una kay itong kanang pabor o kanang dito kuso ang TNT dito nga bisan pag bubanat kung upload nirap tayo isang oras upload na yun kira kay maputol-putol lagi kay dili pabor ba na tapos dito diri di ko klaro po kay mawala-wala ba pambor ta kayo kay duol ang tower mawala-wala man nakita ba ko itong nasa YouTube na noon lahi man to kay para man to sa mga nag-connect yung internet silang balay ba ito may napiksan ko ba nito mga kalisunas mo? Ito man. Usahay dahil ganing ang ubang nga nagpakabit o internet pa kay naaday mga dayaan ba, no? Na gini kay wako kapakabit o internet no kay ano mo ka-afford. Sa ubang nga nagpakabit o internet no naaday dayaan ang nana dai. Nakakita ko itong i-upload sa YouTube, no? Na-videohan din sa tagiya. Tingasa ka nung mawa o ka rin yung internet. Kaya ka nang tigtao ng internet, sila, tag-install ng internet ba? Sila na problema, matangtang sa connection. Ano, matinga ka nawagi mo ang internet. Ila din yung tangtangon ka ng mga Marokoy ba? Nakakita ko na sa YouTube ba? Unang mga provider of internet ba? Maproblema ang uban kay nga sila kay mawala-wala. Kato, with mga kalisunas.
Gato, gid. Kaya sila kay mawala-wala ba ang nila ang internet ba? Nga mga kanang provider of internet nga sila nagtaod sila pero ibot sa connection. Nga ka ano man kung internet mo wala man. Ano nagduda na ko ng taga dito ba? Magsige ko sila dungan kay mag-check. Wala man dito. Wala data ba? Kung di ba ka parihara? Di ba ka parihara no ang style? Connection na sila ga-provide sa kuan anang klase sa network sila ra po yung wala nga na ba marag makaduda po ba kay nana dato yung nakita ano sa YouTube lagi nga mamaorag dating katong pamilya kay kanang nasa like internet kay work from home ito sila. Tigas na kasi wala ilang internet. Yan, giat yan tong poste. Yan, ibatayan ba? Una ba'y tao mo ito? Tapos pagtanaw niya, ang ka na man. Installer ba sa, insaka man. Nabidyuhan yun na, ibot ng connection. Itong giduol niya. Ano siya, mga anong, manto na dahil mawala-wala ng internet. Ano ka, imo man ng ibton. Itaw nagbalik. Supuke siya. Itaw nagbalik na sa muag. Klaro kay ka. Huwa kay ka sa akong kamera. Klaro kay ka. Sakpan na ka. Banto ka. Ito, sakpan na. Mula po maot. Lainan yan ano. Anang ipaasa nila ang tao ba nga. Katulad. May mga promo. Pakonek na mo kay balik 1 year ni. Mo rin yung mabairan na nga kuhan. 1 year nga internet. Kaya ka 1 year nga sige kawala-wala. Sila rin ko mo ibot-ibot sa connection. Diya katong bag-o nila nga customer, mga po tayo pakusugon nila. After mga pila ka buwan, ibto na po ito, baylo-baylo ra ba? Sakspan na itong nag-viral mo ito na. Pero di ako sa YouTube nakita na. Pero ang iyang kuha mo kay pang-kuhaan siya, pang-reels bang gating. Gi-share itong naay vlogger sa YouTube. Yung gi-share nga maon, no? Yung ano, di ilang style. Ito rin mawala-wala ng mga kuhaan kayo. Ila din ibton, taon po balik, ibton na po. Buti nga ka kanina, adlaw nga kusog, adlaw nga wa, inay. Ngayon na ba mga kalisinas, no? Now, nga di pariha. Okay. Pinatuawa. Ang tag-unang ko kapataod. Data naman gano'n siya, pero ang ahol ng katangilaan, magpapabor o towel na kung anong mawala-wala. Mataas na akong tabi noon. Basahan ako balik, no? Kasi itong, salamat Rian Luwagi, no? Niya si Roland Isko Gonon, salamat idol sa wakas na tapos true basig dili na ipadayon ni amigo ang bilangguang Bulawan idol. Ay hasta karon wala pa man Japon ang sumpay. Kasi pwede nimo mapalayon idol. Adwa kay mo dinhi payo mo upat sa heart. Salamat kayo. Roland Isko Gonon. Ang sikit. Di ko kasyoran ng bilangguang Bulawan no kay mo man maparamdam si amigo. Wa siya magparamdam ba kung sa iyang desisyon ana, tuwasan ba niya o dili ba? Ngayon siya nga, ikaw na lang tiwas dul kayo, yung mo ko'y kasumpay. Madadara, bahala na lang na ikuha akong mga episode sa maabot lang katapusan ba. Pero di siya magparamdam, naikong po kong kuhaan. Manggulo ako sa ilugan, sa iyahang nasugdan ba, yan na. Prinsipyo bagay na ako, hindi ko makigatbang ba kung kanang nanay nag-upload ba mo na yan sa amigo, may tao mas amigo ko espito ko pinatong tayo paramdam sa amigo no, sa may desisyon niyo ibang padayon or dili no? Mga kalisinas si Kitpi Garcia ayong buntag Lods, salamat na shout out na po ng person, salamat na nga na pag-upload Lods, no skip ads Lods. May emoji nga nakatawa, nagpahiyang duha ka heart no. Salamat kay Kitpi Garcia no sa kanunay nimong pagpaminaw.
always gini naminaw sikit figure siya no sa pa ni sa mga pila na katuig na kalabay no. Ug si Imelda Ganal kanindot sa ending sir. Salamat daghan salamat sa paghuman sa nindot kay nga drama. Salamat kanunay permi ko magpasalamat sa tanan nimo kahago pagkatud ang drama. Sa sunod na po sir with heart o na plan no. Salamat kayo po Imelda Ganal no sa imong makananayong paminos mga drama. Ug si John Bert Bagyo Sumundong okay kaayo. Shout out nimo John Bert Bagyo Sumundong no. Salamat kay sa makananayong pagpaminaw. No? Always po ni si John Bert Bagyo Sumundong no. Active yun kang sa pag-comment no. Salamat kayo gid John Bert Bagyo Sumundong no. Si Cherpar Things John with Opat to Heart no. Salamat kay Cherpar no. Always nag-support, pinagis po paminos mga drama. Salamat kayo, Chorpar. Si Mami Bisdak, salamat dulog amping unta na napod bag-o drama amping Lord. Salamat kay Mami Bisdak no, panikamutan no, makakuan pa dugang drama. Lucila Cabilis, emoji nag-heart-heart no. Salamat kayo sa paminaw Lucila Cabilis no. Si Lini Omega, wala siya nahigugma sir oy, si Aldo. Gusto na siya mutilaw ni Pamela. Makatawa ko ni Dadang ligid-ligid o kwarta. Mao. Bitaw no? Noon pag daotan mabugtingwa si Aldo mga kalisinas no? Daotan sa gingwa ni Pamela ba? Pero na po yung itabo yung manana. Kana bitaw na ay ang iyang pagsugod bitaw papanguyab. Kana ang binuang ra. Pero na-develop siya sa iyang binuang no? Nakayanumdum ko sa salida na katong magnipik ko bitaw kasi nakakitag magnipik ko mga kalisiners hindi kaya salda mga kalisiners no? Nasa ang magwang ni magnipik ko kay scholar mo to no? Ikan siya sa Manila, scholar siya pero natanggalan sa siyang scholar mo to ni uli sa ilahan no? Pero ang bida ng salda sa magnipik ko ito yung manghod ito yung kuya kay nakakita mo silang kalisod po grabe kapait ng kahimtan na pa sila yung manghod nga special ba no? Muna nga ngita sa trabaho murag wa po sa swerte bitaw mga kalisinas no sa yahang artist pag panarbaho ba ato katanggalan sa sayang scholarship niya amigo yang giduol tong yang amigo itambagan siya ako pa nimo ba naman mo silingan baka nato si kuan ay anak dalaga sige man nagpangita nimo sige pang regards ako pa nimo imo nang pangyaban kay kana pa anak og negosyante hindi akong chance mawas mas kalisod itambagan sa inyo nato sa iyang amigo na sakyan niya ba kay kumo kasi pang regards ni angay niya ang babae hindi akong chance na sugton siya anak ba negosyante hindi akong chance na makatabang silang kalisod iyang dawat ang tambag sa iyang amigo sa wao siya may gugma iyang giadto ang bae kapay sumasubangil siya ba sige sa diskarte iyang palabud-laburan kuno hay ba uman ana itog ana siya ng amigo nga kuan na grabe murag ning tuog gyud ang bae kuno niya kay iyang gilabud-laburan ang mga istorya nga maka kuan gid ba kabukad og kasing-kasing iyang sulti sa amigo dami ng amigo we bisag klaro kay naigugman na jud ka kini kay bawo na ba kagasabot bitaw na mo na dito mo ni tumong kung makita man ako sa mga mata ba nga kuan naigugman na kaniya pwede siya mo angkon kay ang ilalagay ka na ang tambag sa amigo nga sakyan na niya ba para maayahay sila pero ang resulta sa iyang plano nga duwa-duwa ra kaya para lang makatabang siya ng kalisod ugton siya ay nahimo manggugma tinuod man nahigugma siya mga kalisiners mana na dito siya nasakitan siya nasamot na nakaibaw nakadungog tong bagi katong nagka-problema nagkasabaan sa siyang papa kay nganong kana mangbehanay mga pangyaban untug-an siya nga kuan para makatabang silang kalisod timing ni abot ang bae kay gatod sa gipatahi na manglipik ko ba kay manghod nakadungog ba sa istorya nga gusto ra din akong pangyaban para
naluwas ang kalisod. Nakaduwa ang baji si perting kay ubo sa baji, hilak ang baji ng dagan. Uli sila. Ya, palagahon siya ang papa paingos Manila kay kuan palayo ba ilikay sila ba. Ito, perting buulan niya kay ang iyang duwa kay nahimo naman tinuod. Nga gugma. Ang guulan niya, itambagan siya sa manghod nga si Magnifico nga mo'y bida sa salida. Hindi ka mapakita na. Magargan na ba siya? Ato-ato, kay ito sa bus. Hindi ato niya. Nangasag po sa ilo. Pero, ito ka, ano ito niya, angkon siya nga, tinuod. Na, sa permero, mo na kung plano with kay tungkol sa mong kalisod. Pero, ang kuno na ako karon na kini ako ang gugma, tinuod na niya, di na niya binuang. Ako nang pamatudaan. Pamatudaan ako nimo na matinudaanon ako, dili kay tungkod anak ang negosyante, tungkod sa inyong kahimtang para lang maluwas ang mong kalisod. Dili. Pamatudaan ako nimo na, maningkamot ko, manarbaho ko, eskwela ko tarong. Nakauna ko ba nga sa part po ni Aldo ba? Nga, basin po, ang iyang binuang una ng daotan, kanang mahimo sa gugma nga tinuon ba yung nakalisnas no? Una nga, nakasulti ko sa niyaging vlog no nga, si parte ni Aldo nga, kuan, posible pa nga may mausap si Aldo, tungkol ni Pamela, no? Yan, nakalisnas. Taasan na akong istorya mga kalisnas no? Kaya nakahinumdumin ako itong Magnifico nga salida ba? Nindot yung saldaan mga kalisnas. Karaan na siya nga salida. Pero nindot ba? Makatandog sa kasing-kasing ba? Ang kana si Magnifico mo na bata pa na siya. Buutan kayo. Ano na siya mga kalisnas no? Katong nakita na. Diba? Nindot kayo no? Ano mo pa nakita? Tanaw na mo. Naama sa kuan. Huwag naama siya na sa YouTube, bro. Kasi daan, Magnifico. Makatandog sa kasing-kasing ang mga istorya sa salida, no? Salamat rin yung amiga, no? Kanang nabay punto ni kang yung amiga po kay mo may gipakita ko sa drama, no? Na ang tuyo ni Aldo, daotan dyan, no? Kanya kaya nakasulti, lago pinaging adlaw, bayan niya, kasi mauri makapausap niya. No? So, muna itong himong pananglitan bang, ang tao na adyo'y kausaban. No? Na kausaban. Pero posible po niya, nasa uban niya, tigaan na kasing-kasing. No? Binuang lagi po iya. Pero ka na magsi binuang, nga doon ay kaba, mga kalisnas. No? Kanang magdadua, bitaw gugma, na ay kaba. Kung di man gani siya magabaan ang magabaan na iyang mga anak pa may mag-anto sa kanang iyang gibuhat sa batanon pa siya sig binuan ba ng anak buoy kayo ang mapiktahan siya nagbuhat sa sala lain ang nagbayad na yung anak mga kalisnas no? Nakinumdum ko na itong Lintin drama ba no? Lintin drama sa DWHP bitaw ka ng hapit na Bagsimana Santa, no? Ano ba? Sa Batanon pa dahil siya nagbuhat sa sala niya. Kanami itong nilaad kaya nga sala ng lugos siya ba? Batanon pa siya. Pero way nakasakop niya ito kay kuhan lagi tago-tago di sigmayo. Hindi siya masakit. Pero niabot na panahon nga naminyo siya nagabaton siya anak, nadalaga, dyan. Estudyante yung siya ito. Sus nahitabo man ang gibuhat. Agyang anak, giat niyan, lugos, girep ba? Nagipatay pagid. Aw gipatay ba ito? Nakalimot na nito. Perting hilak sa yung asawa. Ano, nahitabo man niya dong sa ito ang anak. Sa may itong sa nagtarong na matatas ng kinabuhi. Ano ato pa mag yung anak niya, anak, asawa. Hilak itong siya. Moto ning kumpisal siya, tugaan sa siyang sala na ako'y nakasaday. Bayan ni sa kung sa gigabaan. Ako ning sa kaysa una batanon pa siya mo na yung gibuhat ba. Nagbuhat sa dautan. Bayad siya yung sa anak.
Ngayon na anak mga kalisinas mo na unang tambag lang no, sa mga kuan ba mga batanon di mo magduwa ng gugma ayaw mo kumpensa duwa kayo una ninyo kanang okay ra way gaba nalita naging na ang gaba di magsaba muna hindi mo mutuo ron kaya na uban di man mutuo gaba no di mutuo okay wa man bus Biblia mabasa nga nay gaba gisuwat mo way wa man tay mabasa nga litra po litra nga gaba pero na may silot klaro man na nay silot ang matag sala gaba maura man sa silot ari lang ta sa silot be kanang imong gibuhat na nay silot di ka mo to gaba kay di mabasa ya silot mabasa na nay silot oh wala nga hindi mo duduwa ng gugma kung pinsa karon panahon na magduduwa kas gugma mga kalisinas ba niya kay wala gyud kuno gaba kay di mo to gaba na mas Biblia nga suwat nga silutan unsay imong itanaw mo imong anihon ba naama na tambag lang niya so ko ay kay hapit ng Valentine's Day ron naghanap po ng magbinuang ang tinuod nga meaning sa gugma di naman mao ang gibuhat ron no ngayon na po ni ubanan niya nakailan na ay bitter man ka kay wa man kay muha wa man kay uyab uy wa man din na pasabot bitter tambag lang no tambag di man sa di mo po masina wa ko uyab tambag lang ko sakto no di nyo duduaan ang gugma kay balaan na no? Di ang Ginoo may unang naigugma sa tao di pa ambit sa mong gugma ba muna di na angay duaan mga kalisinas no tambag na sa mga batanon labi na hapit na Valentine's Day ron nahimo na nung daotan ng pagsabot sa uban sa Valentine's Day imbis kay adlaw sa ulogo ng adlaw sa mga kasing-kasing mga gugma dili kay gugma mga uyab na gugma pamilya muna ikaulugan sa Valentine's Day ba nga ang gugma ato bitong kuanon ang gugma balaan ba ano sa bang agumpan kay Valentine's Day kay lahi man na ilang tirada kay budong mga kasa kasaginga kung sa bala dia nag-ilog nag-booking uy di man may gugma sa may resulta ng gugma kung gugma man na para ano lagi og mo resulta na ano man lagi sa mudaga naman sa responsibilidad no kung man ana ni resulta na ba gikan Valentine's Day kita nila gihimo pag ni resulta na mulayas na primero sige gukod-gukod sa budget pag nanay resulta ning buntis ng budget ang bahay na po magukod-gukod sa laki kay papanubagon gugma na ilara ko ninyo gugma ba na bahalag ino kanyo bitter basta kay matambag na sakto na kalisinas no kay February na meron February 6 no tanaw na to February 6 na hapit nag-Valentine's Day kaya tinggawas sa mga kuan kana mga natinood nga may gugma mo giniklaro nga ning kuan yun ning tamod ba sa Valentine's Day happy Valentine's Day ni nana ba pero kanang kuan gabinuang mo na mo yan mga tao nga ning balintong happy balintong ning balintong sila sa tinuod nga gugma bag di mo sunod ba sa unsay kanang insakto sabaan na mo nakaw na ano ko kay to Valentine's Day na hapit si Josephine Serato excited na ko aning final mag-wait na sa ko og bag-ong drama daghan salamat sa imong makanay pag-upload og mga drama lingaw og ganahan ko mamati og mga drama samtang naay buluhaton thankful sa imog yun nga effort na appreciate kaayo hangtod sa sunod bag-ong drama na po daghang salamat kaayo Josephine Serato no? Sa imong pagpaminos mga drama ug sa payan ko no nagpasalamat din siya no
Nikamutan na ko, Josephine Serato, nga makaapoy pagdugang drama, no? Hindi, nilaglo kayo ni hunong ng hangin, hunong ng uwan, no? May ilang taon na human ang bagyo, no? Mga kalisinas, pinikalma na. Huwag mo ito mga kalisinas, kaya mag-intro vlog na po ko niyo para sa Gugmang Binilanggo part 2, no? Ito mga kalisinas, pasensya kayo taas akong vlog, no? Sa on kay Manan, puto mag-isot sa sikot ko mga sa pa may palahi po bagay. Silingon mo kapuya, no? Sige giskot, iglod, eh. Kapuya, paminaw na sige, balik, eh. O plakang guba ba, no? Nasigot ang pataglayan nga mga istorya, no? Hindi siya balik-balik ang akong istorya ba, no? Kamu tulay sabot. Sa mga atong bashers na, wala mo ko kumenting na nag-comment o reklamo rin, kaya nakasabot na sa usulan na, okay, ganahan, it's just drama, no? Humans drama, pwede na, okay na, okay. Sa mga ganahan, sad, may mga comment, pa-shout out, balik ang paminaw sa vlog, no? Makibaw ko sa ka na nabasa ba yung comment o sa update na ko sa kung makibalo po mo ba. Salamat kay mga kalisinas no, niaguan tagid mo, maguban mo tanaw gyud sa vlog, maminaw. Salamat kay no. Nya balikon ako sa diganan sa drama, forward this diganan sa vlog, forward this drama na balin. O to mga kalisinas. Thank you so much for watching, for listening. Amping mo kanang mga kalisinas. God bless us all.